Karong adlaw nawa guys. Tinuod jud kay sa itok na kayo guys. Mga tumi og oval, magtugtoy og may 100 rounds. Kaya ba ka nato ni? Kaya ra guro ni. Tara! So karon na mi sa central, kakita mo ato. Mo to i-start ako na mo starting point. So diha mi mag-ihap kung katuyo kami diha mo na siya i-count 1 as 1. So saman ready na ka? Oh, ready na ko. Pa, ready na mi. Tara. So karon nagsugod na mi og tuyok, murag feel na gyud namo ang init kaayo. Babas, init gyud siya. Ang kuyog sa likod. Ara, samtang init kayo, feel na gyud namo. Oh, my ganti. So nara guys, hapit nami sa finish line. Makaihap nimi og 1. So guys, nakaabot nami sa finish line, counted nami og 1. So napay may tuyokon nga 99. So, kaya ba? Kaya pa. Kaya dili. Kaya pa 99. Ah. So, padayon gyapon sa tuyok, napay 99. Kung daganon lang ka nato. Dagan ta? Para dali mo human ba? Ikaw kaya pa? Kaya pa. Kaya kayo? Kaya pa. Kaya mukat? Di kaya yun. Kaya pero ang nahon ko pa lang inita. Wala na. To make it short guys, super legit kayo among pagtuyok. Medyo taas na kayo kung usa-usahon. Nahibong na lang ang mga tao. Nganong sige migtuyok na pertimang inita. Oh, count 3 namin guys, count 3. Makatawa na lang ko aning duha kay mura mag-itik nga manglakaw. Ha? Kan? Journey Bisaya. Ah. Bisaya nga bi nga baboy, baboy ha. Oh. 7 rounds na mi. Ang pila, kapila? 7. Round 7. Round 7. Kuyapan ganyan mo sa kauban guys, kaya may nagkaon guys. Doon naman may sa hospital rin guys. Gusto na lang yung hospital. Okay guys, muna mo ang complex sa oval guys sa singtan. Kaya may mga dancer dari guys. Guys, daragat dancer guys. Mga dancer guys ah. Challenge 100 rounds. Balaginit. Challenge man. Ara guys. Pangwalo na ni guys, pangwalo. Guys. Pangwalo na to siya guys. So, gamay na lang jud kuha guys sa 100 guys. Guys. Ha? Ari para makitaan. Hi guys, welcome to my vlog. Pila na? Round 10 na guys. Pila? Round 10. Itom na ko. Sa sige na mug nilakaw, naka-feel na gyumi og init, kapoy ug uhaw kaayo. So nagpadayon gihapon mi. 12 na may, 12. Gihapon na. Ha? So guys, naka 12 rounds na mi katong usa ni surrender na. So kami na lang duwa ang nabilin. So naka 12 rounds na mi. Ambot kaya ano baka na. So mga ka-GB, round 13. Round 13.
At tangi ang part 2 guys kung mahuman bagyod namo o dili. So daghang kayong salamat sa pagtanaw. See you next time.